Mga kapuso, nanungatungan na kita sa buwan sa Pebrero, apan minus paghihapon kaayo ang uwan nga nasinati. Sa record sa Pag-asa Mactan, ana pa lang sa 26 mm kung 29% sa normal nga gidaghanon sa uwan nga masinati sa Sugbo matagpuan sa Pebrero nga 88.9 mm. Ang maong pagminus sa uwan nasinati usab sa halos dakong bahin sa nasod. Base sa actual rainfall monitoring sa Pag-asa, ang mga dapit sa nasod nga nagka-color red, nagpasabot hilabihan ka minus na ang uwan nga nasinati. Ang ana sa color yellow, ang mga dapit nga nakasinati usab sa minus ug mga pag-uwan. Samtang ang color green, mao ang mga dapit nga near normal ang pag-uwan. Ang color blue, mao ang above normal rainfall amount nga nasinati. Gipanglantawan sa Pag-asa nga minus ang uwan nga masinati karong buwana. Unang-una, wala patay na gaanong na-receive na mga pag-ulan. So we have, number one, conserve water gyud. So kailangan mag-conserve sa atong water, dili mag-usig-usig sa atong tubig. And if naay uwan, masinati, possibly pwede nato na ma-harvest o gitawag nato na rainwater harvesting.